Morning, good morning, and how do you do? Tawagan na lang ko ninyo og Romel. Nagbayo ko sa relocation. Apan di ko musaba kung aha nga relocation. Sa bingkal ba, o sa panakan, o sa bangkal? Lisod na kay mga chismoso chismosa among silingan dinhi. Nagkagawas na ko sa tong nasod. Kay gipadto ko sa kong ate dito sa Canada. Kanadyan ako. Manghugas ka na dyan. Manglampaso ka na dyan. Ops, magmap ka na dyan. Hapit ko sa katuig nga nag-star dito sa nasod Canada. Kanadyan naman ko. Manghugas ka na dyan. Oops, manglaba ka na dyan. Manglampaso ka na dyan. Nakatigom-tigom ko gamay kwarta. Kay ginatagaan man po ko sa akong ate o niya. Karwas po ko dito. Maglimpisa po ko dito. Bisag nice no, maglimpisa ko niya magugasukas. Malimpisa ka na dyan. Mangguna ka na dyan. Ops! Hoy, manghagbas ka na dyan. Sa akong paguli sa Pilipinas Dulanday, nanaghan ang akong mga amigo Sa Canada. Sa Pilipinas. Og nakauyab po ko si Danica. Og dinhi nagsugod. Ang gapnod sa akong kinabuhi. Order lang mo, bay. Ako'y bahala, bay, ha? Ako'y Bay. bahala. Bay. Tama na ni Bay. Tama Ayo. na ning isa ka bakit. Tungagan na po na ito, tulo ka bakit. Oo, kay waiter ka ng maranaw sa kukum. Waiter! Hey! Der, der, der! Boss! Tagay, may beer tower, may na po, kabuak. Asa yung tower, boss? Grabe po ni Macho, eh. Di ba kaya yung tower, boss? Taas kayo, boss! Habog kayo, habog! O siya ba, itok mo ka sa tower o muhatag kag beer tower? At tower, boss! Palagi, boss! Napo, kabuk, ha? Isumpay, dapat din story na. Di mo ilang ko isa-isahon ni mo. Grabe sa katsoy. Boss! Bitaw, mao na kung gusto. Ten story nga beer tower. Pilag transmitter, boss! Ang pilang transmitter kay mag-broadcaster ko nila. Kahit ka ka. Chok, tama na Chok. Nagmaoy na mga Sir, Pikas table, nagmaoy na po. Ay, si kung tiguang na ba ka, maoy kay. Kaysa may isang din eh. Kaysa isang din eh. Ayo, ayo si. Ay, si, ako king tao. Oh, amo! Chuan! So tara ko na bouncer lang si Jubert. Ay, Bert! Ako si Jobert Ascal. Isa man. Sa problema niyo dire. Ay, Bert! Pasampa mo! Bert, oh, Hey! let's go, Bert. O wala nimo. Close na. Isang bagay ka na. Isang ka? O, iso ko. Iso ka. Dalawan ko. Ngano mo siya? Sukol ko? Ay mo singoy mao na. Si pagsang-at tapos kisamer. Kanang tapad na mo nga lamisa mo rin mga baoy, ah. Kanang mga Ruso. Saba kayo. Banyo, ano mo dyan? Ikaw ka pagkarwang. Ba, di ko kay KBP. Kaputas kami, may bukupula sahon. Idala na naman ko. Pakino mo niya, pakino na mo. Nailad yun yung bouncer, Tiyo ba? Yaw, wala gini mo, Choy. Musaba dahil ko Yaw, nga. sige kagnaong, Choy ba? Musaba dahil ko nga 40 pa ko. Di Di na mo respeto sa kuha. Tama, tama, sakto na, sakto na ito. Ina, ina, ina. Ina, tagana, tagana. Kaya, sa magta. Dali. Gamay na lang ni kaya doon, tawin na tuwa pa. Sige, diretso. Ay, ay, Romel. Tanawa nagtindang sa atbang. Sige, tabi sa imo. Asa ko na, Jo? Kanaan ka na pinapuok og shorts ay. Kanang murag gianuos ang iyang kigol. Lagom kaayo. Kanang murag rockstar og buhok. Kamay ang hawak ni Bayhanan eh. Tracy ra ba siguro yung hawak? Ano? Dili. Wala mga amigo, ha? Ah. No, Jo, Manila sa Jo. Mga amigo, pwede ko mo doon diha. Ay, pwede kayo ka. Gusto ni mo kamangon ka na mo diha. Sige, amigo. Hi, I'm Danica. Ah, Danica for short. Ako na si Kuan. Wala ko'y labot nimo. Ako na si Esther is my name. Tio Kalib. Tio Kalib. Wala ko'y labot nimo, Tiyo Kalib. Nainag naman mo, Tiyo Kalib. Ay, mura magagatong gadala sa kuan. Mura kang taga Planet of the Apes. Ay, kasi pangalan nimo. Ah, ako rin si Romel. Lingkod, lingkod. Ah, abi na kong si Buhay ka. Buhay tam, ah. Ah, mag. Kutangan ito ano niyo, no? Japan kayo, yung sapatos kay Adidin. Haniwang ni siya kaayo, pero okay naman po siya. Ah, Danica, ang imong order? Sisig, ah, bangos na sisig, pork sisig. Tanang sisig, hatag Di no ba si maula ko ano eh. Ay, katutanan ni mag-iingon. Katutanan, katutanan. Toy, nandiri na, Toy. Hey! Der! Katutanan ni mag-iingon, Der! Katutanan ni mag-iingon! Ter, magdugay-dugay ka rin ka, ter. Isisig ka kasi. Boss, tara, boss, tara, boss. Ako na pinuto daan, boss. Nag-order naman ni si daan. Hindi ba po na ko ni Bayhana, di ba? Pag ganun doon ka order. Pagkaon ko. Ah, amo na, usa na okasyon diri di ay, sir. Ay, kani bagong akong pag-umang ko, gikan in Canada. Daan ko pala. Unsa? Wala, uy. Gikan ka Canada. Dili halata. Ano ka? Di, parang yung bitag ka Canada ka kayong tanaw. Kay, marami siya kang karoy. Ah, Australia man ang kangaroo. Magbuot pang kang maabot ang kwan. Paggaros Canada. Mao ba? Sige, ah, order ba? Ako'y bahala. Ay, maulong mo ko ni mo, ano, amigo, uy. Ay lang, Romel na lang. Ah, sige, Mel. Katutanan, Mel. Ay, taga na sa pregat. Ah, mo siya ka. Ay, ka, ilayuhan ko dito, ha? Ah. Clarix tayo ni. Chu, si Kwan Chu, kayo tanahan na Chu. Di mo tagay po, pili mo tagay pag isabi, tagay, tagay. Ay, oh, tagay. Tagay ito, tamad kay ta. Oo na kaya ka. Katong itudlo na ko sa imo. Gabiti! Gabiti na na. Oh, uyab na din Oo, ka? ana lang siya kadali. Uyab na dayon ta. Dali, dali, ihang kubi. Kita ni VIP room dire, palong mo suga. Asa ka kitag VIP di nga hayag? Sigahon din na to. Ayaw, di ko ganahan. Di ko ganahan makita sa naong ano niyo eh. Balin siguro taglain, di naman sila tiyo diri. Okay ra kayo na, asa ito botilya di, pang buklor mo botilya para makatulog. Kaning isa si Istoy, bunalan ko ng botilya. Ah, eh. Oh, sigurado ka wala sila ng unsa? Wala, nabili nila mga unsa. Dali ikaw ko unsaon. Romel. Danica. Ay, Danica kay Kandusa ko, Romel. Kanon ka ba? Ganunan. Bukaran ta kami. Bukaran. Ah, Romel. Sa pili lang sa. Kani lang ako o kaning pedal o kaning tinidor o kaning body o kang manibela magsimul tag kuan ha bike. Eh, trip ng bayanan ni magsimbol mag-mountain bike. Ang pila na lang nato ani. Kani yung Ang kana si Serbato. Dahan tayo ko as Ay, in. nani ka, nalibihat at cellphone si mo ha. Usan na? Ulaw mo tayo cellphone na. Biasa na ka. Uy, samsam ala uy. Samsami. Ganahan ka? Samsami capsule. Ganahan ka? Ganahan kay ko pero di ko ka na kay gamay man kayo. Gusto ko itong dako-dako. Oh, ha? Oo, ang katong dako-dako ang hindi ko gusto, ana Mel. Ah, sige, palitan ta ka katong kwan. Karon na dayon, Tablet. Mel. Karon mao na, karon na dahil mo Karon na gusto. ko gusto, Mel. Sige, ko'y bahala, tara. Kaya ko kuha gini mo, Mel, oy. Gwapo kay ko? Bakit ko tayo ka ba? Ano medyo ba ni bayanan ni ingon sa kong mga amigo, di daw ko gwapo. Alam mo, buha ka na kay ko ni mo ba kay ko photogenic kayo ka. Bagay ka ba ka na Ah, tara, palitan ta kag DSLR nga kamera. Kana kasi mong naong kay animalistic kay kag naong. Oo, ah. Photogenic ko? Indeed. Ah, tara, palitan ta kag kamera nga pikon. Mel, Mao ba? Tinuon na Mel, wala mo ko'y judge. Eh, napakyas na gud ang akong dance ba. Wala man eh, kay gud mo ko gusto paliton. Dani ka, pasensya na ka dani ka, nahurot naman Nindot kayo itong way sa kanakitaan na mga Mel ba kay kuwan, tulo ka dangaw. Oh, mamo mo nagpadala akong ate gud. Sa mga kang klaseng uyab, oy, ba? Dakan mga kwarta, dapat muhatag ka sa kuam, Mel. Wapo bitaw kay ka, Mel. Wala na lagi yung kwarta kay kanang nahurot na ba mo akong kwarta ha? Ano ba? Ako pa yun may pasanginlan, anak ka, ha? Ayaw ko ka na pagstorya na, Romelo. Wala ba tayong ipangwartahan, ha? Wala ba tayong ipangwartahan, yun? Wala ba yun ko na ngayon bisag piso, ikaw yun naghatag, ana. Mugani, wala naman ko'y kwarta bi. Alangan naman pugso na ako. Unya, kayo yapon ko nimo. Kinahanglan man jud ko ni nga imo ko taga ang kwarta. Unsa man ka, Wala ha? naman nagpadala si Manang gud. Mga nagkawa ka ko'y labot. Ang importante maka-provide kag kwarta karon kay na ko'y paliton, oh. Unsa man, mapili ka. Tagaan ko nimo kwarta o magbulag ta. Ano lala ka simple. Grabe sa ko'y wala laing choice ana. Ah, sige, balik ta na. Oh. Ah, magbulag ta o tagaan ko nimo kwarta. Ano? Pili ka. Tagaan ko nimo kwarta o magbulag ta. Oh, magbulag ta o tagaan ko nimo kwarta. Ano lang, pili lang. Lain na ning dani kaya abi kay wala ko'y kwarta. Ganihon lang ko niya. Grabe kay ba? Tinarong man ko siya ha niya. Karon wala na ko'y kwarta. Di na mo reply, tiksan. Tawagan eh, namutubag. Sige lang ring ang cellphone. Inag yung dani kay. Tagay pa, dali ako. Tama-tama na sila tiyo kalid. Ano? Doon ko dito kay basig paindon ko ano. Inom ka. Buhit kong inom nila dito. Ayaw na kusik-kusik eh. Tunla la, tunla. Tiyo! Ay, Dong Romel! Dong Romel, ang baon. Di ara, sulukoy. Uy, Tiyo, sat ko, Tiyo, bay. Isang wag si Agda mo, inom jud ka. Ikaw, baisip panglayag, baisip panglayag. Lain. Kaya rin, pagbusat ka, mudungag na ba dyan ka? Unya, nakay ka dungag. Pag naigwali ka dungag ka na. Ay, wala mo ko'y. Ikaw, so bago ka ng pangayoron. Ayo, Ting. Ayo, Ting, gusto naman ko mainom, Ting. Mao gani na patakaran diri karon. Sumbag. Patakaran na mo diri pagbusat ka, ug isa pod ka kiss imong idungag. Ya, sa magbusat pa ka. Di na lang ko eh. Naman. Di na lang ko musat eh. Isa ka kagi, amo na lang nang kutsara, amo na lang nang kutsara kay hapit na ni marote among kuan kaning among black horse. Sa siya ka ay isa ka kiss. Ah, di na lang ko eh. Ah, iktad na dito. Si bata. Ano na ka dire? Ha? Ayaw ko ano na Romel kay wala kay kwarta. Grabe sa I don't Choy. want see your face. Bigyan wala na ko'y kwarta, magingana ka. Oh, ana lang. Ha? Dili na kinahanglan sa panahon gugma ang kinahanglan gusto nako. I want money. Pera ang gusto ko. Ay, kay kadali ka. Mas lahi kang naong, mas lahi kang naong. Katong na Wow, pa pa kwarta kay kay. hila pa ka diha. Katong na pa kay kwarta kay imo na yung kuya pun ba? Ah, kailangan ko kay Wala na kwarta. kay kwarta, dili na ko ni kuya pun. Pangita sa kwarta kung gusto ka magdugay ta. Ano naman ikaw kung ipangatag di ay. Wala na kay kwarta, Romel. Ay, lagi ni boy. Ay, kailangan kay laing kay kang naong. Mas laing ka. Ito ba mo ito ba? Laing kang naong. Manol. Ha? Ana? Ayaw ko, ana, ah! Kay pangit kay kang naong. Ano ba? Dagan na sa bato. Layas na eh. Ato tag crocodile. Ay, lagi ni mo na Get boy. out of my house. Boy, banda. Dire right. In your dreams. Tugmaan niya crocodile. Ay, lagi ni Ayaw ko, ana, ako istorya. Gusto ko kwarta. I want money now. Okay. Nasa SM lang gyapon niya. Back to Money for nothing, chicks for free. No money, no honey. Bye. Go! Dali ka. Bulldog, bulldog, paka mo ni bulldog. Dali ka. Bulldog, bulldog. Dali.